Rao bay, akong saging bay. Di ba nakita mo saging nga wala gimarkot sa? Pero mus ginawa mo eskwela na bay, nakuha ako bay. Tarawa ko. Akining tumoy ani bay, ako naghimo og iputol ko na bay giliter bay. Kung karaan ni siyang udlot. Ya kini siya mo ni ang saha pa nga bag-o na tumo. Akong giputol na yon, automatic puso ko na yan After og tulka adlaw bay, tarawa ko. Nanay ko ba yo? Nanay puso na. Paning garaat sukay din mo tinuod bay. Gimarkot mo ang sa. Gimarkot Asa may punuan ani ba? O ni bay. Ito ning saging nga kapat saging nga kalaog unggoy bay. Katong nailiso bay. O tunay liso. Tong pag-atong saging nga. Maski mo na inggoy bay. Tundan sa bay tundan. O tundan to siya pero naidahang liso. Pakol. Pakol nga saging to. Bay no. Ya unsa man kuning nga kuana bara unsa man ni? Unsa man? Mo ning ko bay. San Pablo ni bay. Pareha na ato bay o. Rawa bunga bay o. Pareha na bay. O San Pablo. Pero ako giprengamutan bay nga makamarkot ko ba? Kini siya bay karaan nga udlot ni bay sa ako bay. Tumoy sa saging yun. Di man ako giputol to siya. Ang itong saha ko sa kuan, pakol nga itong di magkao, karang unggoy, awa akong giliter bay. Karong bay, nabuhay ang bay, napunga ba bay? Oh? Kuan yung gisulong yun, kaya murag hasoy pagkabunga ni kay gisuluman. No? Pero, mo ni dahon sa balatong, pero sa ininsik nga istorya ni sa balatong, mo ni sikwe. Tao na bunga sa babaw na sa kabuko. Mo ni tawag sikwe, pero balatong siya. Pero kini, waad yun Why pulos yun yung kuha na ng akong mga balato kay pagka naghanap man napaburo agianan man gawd. Daha mga ayo ya ako po nga konsensya pa kumuhatag ko. Siya ako rin bunga ni. So, ikaw na ni gutom na mo pugo. May utan dito. Ayo! Mga kukutan ni mo dira kay ako isubak yung kinawat nga kandeng. May tao dire? Masakpang ko nang gikawat ng kandeng isubak na ba na ko ani ramang utana. Ayo! Apangay ko kandeng nang kuan ko kay Sus, muta para ba ani? Di kini ni pait. May kukutan dire isubak ng kandeng. Asa mo tagyari? Tuwa. Ayo! Sa barum ano ni? Ano aw? Nanapon ni nagay ning utan ng mga animal Nagdala pagkandeng. Bay untang nga mo na i-barters kung kuan balato nga sikwi. No? Oh, dali. Usay tuyo nimo. Dali. Usay tuyo nimo. Jawa, si kagreklamo na ako nga wa ka bong ako gahe dire. Sa tanang gipangkawat nga kahiyupan dire way ni reklamo na ako sa barangay kay ang barangay down gid dire. Pastilan dong. Ay la pag isto-istora dong. Wa ka malo dong. Ikaw taga-agi mo dire. Sa usag simana mo agi katulog ka. Sige pa ngayon ning bunga sa ako ang balatong alias sikwi. Ang lawas mo sa una, dili pa na natawon dong. Tao, nidakaw na ka. Sa una, gamay ka kang buanga ka. Karon nidakaw na ka. Nadala pagkanding buanga. Uy, usa ba na, ibang ko sa kuwang sikwi? Di pwede i-barter ni. Ako ang subakan ni sikwi ni mo niya. Tagain na lang ko para mahumanta. Pagkawalay ko. Oh, nag-aagar ako. Ato patubuas inyo man Odlot pa na sa sikwi dong. Pastilan, muhatag. Okay ra. Butobo na sa inyo na. Oh, isa yung bunalan. Ako. Mal. Kung man na mo to akong ikaon nga kanding kung una muhatag na bag subak ng tawanan minus kayo. Way klaro itong tawanan gud sakit kan una ni ron. Gutom naman sad. Wala ang pampalit na pud ani. May tagmukaon ka kung lain nga putahe no. Lahi na pud nga exotic food ba. Bisan man lang nga mga lamok o di ka dragon o dili ka sa pilaing wakti bisahon ay takto iro ito siguro mo kaong iro ron mangita kong iroan iro nakurot naman yung kahoy na bang sinugod ako matawag mga butong tawag siguro ko atong kuhan ako pagkadalang kwarta bakit patay ang mga kuhan sang balaya saan mo kong balay kasi kung padala ito kwarta para tawag ko na yung balay niya nakurot mo ng gasto nung naunod para pagkaon nun saan eh tawag ko dito may signal dire nawag siguro kung namin din na plita signal
Asa mo akong cellphone? Ay, pera mo din eh. Automatic man din eh. Gaya lang siguro ko. Hello? Oh, ang buntag. Oh, ay si pangasaba. Oh, nahimo ng balay ni mo. Iwan na, napinisingan na nako. Oh, napinisingan na. Oh, nara diri ang mga kahoy. Wa na ko hilabte. Ako ra mang ibto ng kahoy. Okay. Siyempre, gamiton pa man natong pagbuhos. Oh, napluringan na. Oh, napluringan na dire. Napluringan na. Oh, halo block nimo? Oh, daghan pa kayang halo block. Daghan pa kayo. Okay, ako manggigasto biya sa tanan materialis ang mga kwarta ni mong ipadala diri. Ako igastos materialis dayon. Kabo, biya ka nga masuko ikabalik ni mo diri nga Pasko pohon na kauman ng epidemya. Ikit ani mong balay di wa mahuman. Nahuman na biya. Oh, nataod na tanan. Oh, nagardi na gani. Nakaut na gani ang swimming pool diri tan-aw simentado na gani swimming pool oh. Oh, sige babay. Pila may padala mo niya kay ako ipagawas na ako ipahimo sa finishing sa likod. Oh, sige, babay. Nindot din ang iro ba? Tuara! Kita ko iro! Tsak! Kuyaw din ang iruan eh. Kaya kinin na din ang iruan eh. Sa delikado ito mga pahipakalan eh. Noon sa man yung pagkakinin nga. Pila naman siguro kabuhan nga ikaw kaon. Sa itagiyan eh. Ako rin siguro rin hamagon. Muhunat ko be. Muhunat ko. Maguran ako na eh. Nako ni. Ah! Man, kinakong iruan ka! Exig! Wa nagikikaon sige gapong gakon. Iyaw ko karon. Kaon ka. Atuon ako tong subak. Subak ay tutuki kinana ha. Masubakan ni karon atuon ti karon sa ako ang ikuan. Ay nasigliw ka. Gawin pa ron. Kasi buko guni lambi gapong gani. Hilaw pa lang gani. Lambi na kayo samot na siguro maluto. Okay. Wala din na. Talag sa imo aging tawar eh. Wala na di kabong lato na wala si pangayog mga tao ni. Pikas oh. Pagkana na utang nat. Ya alabi na ni ako nga. Si Queen ako. No. Ano mo ang bunga ng si Queen. Muna ko na siya ang angga ni malatong. Ay, dumarid. Bunga ni ay. Sa ilalong pre usa di oh. Kay bitahan ay kay wa ay mga hagid judre. Kasi pangayo. Alabi na tong tao nga nagdala og kanding diri nga subak. Ang kuya po mo ay pasigyan to pagi. Naibuyo gani ako rin wala. Ani man bayo. Mas ginawa ko ang pinakong balatong alias secret. Tao. Abra kung kuwan ni kung mga balatong yo. Bunga pa yung bunga. Actually ka bunga first class ni. No? Ang utanglan pagkadagan ang utanglan po no. Tibay ka mong ko ano. Ani miling buyo gani madaot akong secret ni. Oh? Uya kayo. Tara oh, sakto kay kinay bunga. Kapag subak ni ron. Subak ko namong igo-igo diyan ni ron. Kini kang tanglad no. Adili bagay. Kanang gingdak ko kay nga pagkautan yon. Kini kayong dahon. Abulang. Adi gyapon diya. Tara kanimo ha. Tara, ayo na. Pati kini subak na. Lisod ja kay na isubak na. Saom na. Napakitao din ni ka. Nag-iiro di ay! Sige tao! Yawan ako itong iro kanina ay pinakugmao to. Sa silingan nga iro om nitong buhanga di mo tumao di dire. Manguha ta dire be. Manguha ta dire be. Asa kinindot ane. Hoy! Nag-usap ka niya! Adi ba? Tara mo nagdala na po. Kandik! Ay iro ko ginalang batawan eh. Kung kani siguro yun yung mga ayan na po yung pasubak. Ako ang taon. Usar pa ka dili. Sige dala pre mo. Dine, nami gini. Mangayo na po kasi mo subak yan eh. Dini magpulo sa doki. Oh, kana gitri ko lang mga mayon si Juan. Balatong ada si Queen na, o gitri ko na. Duha ka bunga na. Nya imo isubak ning usa ning pangalan ng mga mananapan eh. Kinay diyan eh. Nami gini kanon dilig oh. Ilaw pa gani, lami na kastanan. Subakan din eh. Nami mga ko mo subak nimo. Nakatawa man imong kinay. Katawa oh. Nakatawa dyan na ron. Ito, gitiwala na ba ang kamahatan. Saan nga? Tarawa akong kwadri oh. Si Queen. Duha ko bunga na, dili po di na siya nga ipaghatag ko na kay kinigisaran dan sa kumpare ni, usa ka po. Ang gisaran na. Asto ko siya, si Mari ni saan na. Kay iyarang balusan sa kuwang kaguliyon niya
makalugar siya nako. Ipator na si pare ko niya. Na ako ni hatag niya. Usaw ni magpangit. Mo isubak na raw ngawa na may bulak naman sobra na. Kuan nila ko bisag unsa bisag ugat na lang. May na lang ugat kay para trabaho ni kay gutom na diya kayo. Nagagag ugat nako. Katuning bakong breeding ko ni. Ugat ni sa ukok. Nagagag nako ha. Ugat sa ukok ni. Ugat sa ukok. Kawa ha. Gutom na diya kayo. Kawa sa ugat sa ukok ha. Mao na siya. Pula-pula. Muna'y ugat sa ukok. Kasunod ni Adong. Kung kaso nga ganahan ka, paninton ka. Nagaya ka gina kong ibabuan na Adong. Katong singot sa tiki. Karoon dali mo dako na. Kay di dyan ipasigo isubak ko sa ulo pa lang gani. Di na magsilbi. Kasi yung pagkabuguan ng kawatanan eh. Ano marasakan na si Buhay na buhay. Karang dalawang nga pa unang kuha. Dalunggan. Sa dalunggan ra. O sa dalunggan. Ay, ugma ko ng uban ani. Dipinis nung sa ako kay bilang si bagbalik ako dere, warag super nagka-15 ka bagbalik ako rin dong. Tatanaw kay mong laos din ako maya oh. Sa una gamay ka sa una karon din ako tapusin pa kay ako mga pandre mga tanong diri nga mga tanong ron. Si 15, nadayon ba itong 14? Ato odo pa 14 di ay. Nadayon di isa kausap pa. Sige. Masaya pa to. Salamat yo. Okay. Oh. Hoy. Na pa magic sarap. Ipakapil ako ng magic sarap. Ya maluto rin hatagay ko ha. Tagay ko hati ko dire. Oh. Kung sangip oh. Wan hasway na kayo mga tanong dire bro. Minus ni kung diskarte na ako mga tanong dire mga utano. Kay mismo handos ta ko sa ko ta. Aring ko na ako nagkontak na ko akong gi ko ato tong mga Facebook mga tanong nga mga utano kay handos alit eh. Bisag asa handos ni buhol. Sa Sandos. Pero wala tani order sa mga tani sa sentro sa Lasio. Ang tanya usa puro nga nahurot ang mga akong sikwi nga oh. Sikwi, buhok yung sikwi pa ngayon. Nakili akong kalamong kayo. Naku iba akong gigita ng kalamong gay. Ay akong yurat tanong na kining mangga. Kung ni mangga oh. Di makot ko ni. Balik ka ko. Kaya naka-discarte man ko nga. Sigo sticky di ay. Siguro nagtubig gamay. Murig buko dalay ilang kami panga oh. Asa kong kalamong gay po oh. Tara kayo. Bro, na mas mayaw ko negosyo yun eh. Dako nagkakuha ako sa cellphone na iba yung negosyo yun. Negosyo. Karang mga abdo. Abdo ko mga abdo. Ang gramo. 1 million ang gramo na ko no. Karang abdo. Diyan ako tatanaon sa kungkuan. Yung album na ko to. Ayo. Nalagay tayo. Ayo. Laos naman kwari. May tao. Diyan, pamilya ko itong tinguga to. Pamilya ko tinguga to. Mao matula. Ngay bulok pa. Tumilat. Sa dito mo patawa nga kapalong nagkuha ko itong ako ang mga parting negosyo sa mga abdo lagi. Ay, nara ako sa kumbag eh. O klaro ni. Ay, taran! Hoy! Yung nibalik na po ka! Ani maling to ako turun klaro ni be? Nibalik na po ka? Asting lang. Balik ko kay lugbati ni mo gihatag na ako kay mura mag nahilom ako atong kaon ko kay murag maninglila sugat yung tinod. Pastilan. Wala akong kahatag mo instruction mo itong hitabuan nga usap pagluto. Odlot rin mong giluto, giapil mong kanang punuan. Di ka maunsay mong lawas ato nga unsay mahitabo sa imong mga tiyan nimo. Isa kitag-tiyan ka. Naw ang pungang wala pilang luto nimo. Saan pag ang makahilo to ang tumuwira kung iapil ang punuan, di to makahilo. Ang udlot po ng giluto po kay abi po mo po ka. Di sa sunod. Haron nga di kasi pangalan ako. Naigwapo negosyo ron. Suman giso. Ni ay kuandri. Nagkukuha ko ng pati ng mga YouTube na nga taraw nga usa man negosyo. Aw ha? Niya diri tutungura. O dara. Papel mangani na. Di ako maglista lang ang cellphone. Nagba mo cellphone na ka katong cellphone nga siri mobile nga. Animal tong cellphone na to. Ito klaro cellphone na to. Negosyo ni. Abdo sa baga or sa abdo sa kandeng? Ay sus ka na abdo. Sulti ang rumo sa abdo haron. Sa mga abduha man na kay mo negosyo po ko ana pa basig. Mga dato po ko abdo sa lugbate. Ayaw tong ulkbati kay part 1 man to, part 2 man eh. Part 1. Ang gwapo negosyo na sa pangitag abdo. Abdo sa bunok. Kung usa gramo 1 million abdo sa bunok pangita dito, pangita. Kay magtiyos ko tanom dire, pangita dito sa inyo. Wala na kay abdo ng bunok dahil kay ni anak bukara buka. abo ko ra mo. Tagno raw.
Tapos naila ko siya. Atong part 1 nga ulukbate naila niya po siya. Karon naila sa part 2 naila niya po. Nakita pagka bunok nga na abdo. Nagdaot sa kongkol nga kulit-kuligo nga susulat ra. Kini pinsa jud kay dinhi. Otro na yung mga yung kini kung ano yung punday. Naila niya siya. Abdo? May lang makakuha sa abdo nga sa gramo makakuha sa abdo ng bunok. Pagbuwag daan nangwala bunok lagi pagkabunok. Kaway klaro to to. Ares ko sulod na upayag. Abdo to yung giingon sa kung nga kung bulubati itong una. Isod sa pangitao ng abdo ng kuha ng bunhok. Gamatoy kaya ng abdo ng bunhok. Parang, ang sa matatawahan, wala na gato'y pamahaw. Huwag ka pa panito, wala pa pinang putambal. Kung balay mo, kung makakuha kong abdo sa bunhok, baligyan na ako. Mahal-mahal gito, makaparipir gito kung balay na. Ako nakabalik kaya, kawai na nga tansya kaya ng sino. Pero makikita ko ato, siguro katong gipangayuan ng bulukbate. Makita pa na ko to, ako katong paimnon. Pero makita ko kuhaan, abdo sa bunhok, swerte siya. Makita ko hari ka po sa bunhok. Isuka yan, pagkita ko ng abdo. Bunhok. Wala mo kung kita abdo. Taip tanding man akong nakita. Sa may abdo, wala may abdo na. At tunang ko itong bulang. Muna na ko nga, garden na ko anay kay sa nailan yun. Sige, ilang kataw. Wala yun. Sabi, abduwa sa bunhok roy. Pagbuwag ganit, nangawakala na. Gamay kayo. Ay, Oy! Sama! Pari ka mga buga! hindi mo yung abdo ba? Wala man kung kita ato dong. Pangitaan lagi kay... Ako ganay nga. Sige, pangita ganay. Nakita na ka. Kakita ko nung, pero lahi man yung abdo nung. Pero ano doon? Nao? Stay kanding man ha. Oh, tay ka Ano yung pulos na? Pangita ng abdo. Di ako ganay. Sige, pangita na. Wala yung kita. Oh, pareha dito ni nung, bisitag pangita, wag mo kita po. Nakatong sunay itong atong sa... Okay, what's up mga ka-Isla, mga ka-viewers at mga mahal na mga subscribers o mga supporters. Pero no man mo ang taping. Karon kapiyok na kayo kasi hindi kompleto so namin kulang no kay talagang baro yung mga shoutout, yung mga shoutout niyo. Shout out ko ni Ate Cheche Katubay. O shout out ko ni Maria Academico. O shout out ko ni Chelsea Arcamo. Okay, Mara, salamat. Mga kutsun. Shoutout ako ni Langga Buntilaw o ni Jikit Buntilaw. Mga guys. Mga pre. Shoutout ko ni Julius, tapos ni Hernan Robinson, tapos Kylie, tapos ni Israel. Shoutout nga wala pahabol ko, Estebiletos Gang Yapon sa Montalban, Rizal, Manila. Okay, salamat kayo. Kita na. Oh, shout out ko rin nga among gisog ba taong karne napagog na. Napagog na. Kay grabing kalayo. Usa nga pala si Junjun wala kapil sa set karon kay Kalibanga siguro dili joke na. Nakuan siya na birthday siyang ugangan karon. So wala siya nang umpitar na mo karon kay gipadala ra may karne. Mo marne. Salamat kayo. Karne ra ginagmay Si ra ko. George. Si George sa moto si George kay sa moto gikalibanga mo daw to siguro siya. Isip tao isda. Kay nangagan siguro siya karon. Salamat kayo.